awit ug pasalamat sa imong ngalan o labing halangdon. Pagsangyaw sa imong kaluoy sa kaadlawon ug sa imong kamatinud-anon sa tibuok nga gabi. Ang matarong nga tawong mulambong ingog palmira, ingog sidro sa Libanon motubo siya. Silang nga gitanom diha sa balay sa Ginoo, mulambo diha sa kahawanan sa atong Dios. Ginoo, maayo kayo ang pagpasalamat kanimo. Mamunga sila bisan diha sa katigulangon, makusgano ug malig-on sila. Nagapadayag unsa kataro